Hi living things, hope you are all doing well. Naalang sa may hapit dun, kay ingon nila, nindot daw ang lake diri. Bahalag ulan, amo lang testingan og tan-aw. Ambot unsa ni nga lugar diri? Nakalimot ko pangutana pero part ni siya sa nabunturan Davao de Oro. Tistingan lang sa jugtamak basig maunlod. Di man day ni basta-basta maunlod kay nindot man day ni pagkahimua. Mao ba? Edi wow. Sa akong paminaw, pwede yata managa diri kay ingon nila na daw mga isda diri. Like tilapia ug uban pang mga isda. Kay ning kusog-kusog naman ang ulan, manglakaw sa mi, mangaon sa mi. Aw, nindot sa entrance, sa restaurant, duha ang portahan. Nice kayo. Chika-chika ang mga gwapahon, siksihon habang nagpili sa ilahang orderon. Video muna bago kain.